Maayong hapon sa tanan. Akong gi-welcome ang katong karon pa nakasimba. Akong gihangyo to ang karon nakasimba ari mo sa atubangan kay naami ipanghatag ninyo nga espesyal. Be, ari mo kay ang kining mensahe karong kahaponon para manininyo, no? Kay katong karon pa nakasimba, palihog ari sa atubangan. Dire, no? Ayaw mo kaulaw kay gihigugma mamos Ginoo diha lingkod. Diha mo lingkod sa tubangan. Okay. Dire diha gyud kay ang ato ra bang ipanghatag nga mga bitamina para nininyo, no? Dire kining bakante. Ayaw mo kaulaw kay ang Ginoo nahigugma kaninyo, no? Salamat sa Ginoo. So dire dapita na ay bag-o pa diha nga karon pa nakasimba. Dire mo sa atubangan ayaw mo pa layo kay mo sa grasya. Ang grasya di as tubangan. Disgrasya mo diha. Okay. Salamat sa Ginoo. Kinsa may gusto ninyo og Biblia nga makaangkon mo og Biblia? Kanang wa pag yung Biblia sa tibok kinabuhi, kinsay gusto makaangkon og Biblia? Okay, usa, duha, duha pa interesado nga, Biblia. Tagae, Pastor Matt, tagae ang, duha pa gusto makaangkon og Biblia? Usa, duha, tulo, iisa ang kamot, ato tanahon, usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam. Usbaragod, itaas kay kining tiguang ta minus na niya atong pananaw. Okay, akong ipon. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam na po, 11, 12. 12 kabok ang nanginahanglan og Biblia. Tagaay sila palihog sa Biblia. Okay. Salamat sa Ginoo. Mao ning Biblia, gagmay? Ha? Okay, sige. Salamat sa Ginoo. Mga igsoon, mga higala, dili ko taga Kamutis, taga Cebu gyud ko, pero tuami gibutang sa Ginoo sa iyang buluhaton, no? Salamat kayo sa Ginoo sa dakong pribiliyo nga iyang gihatag kanamo didto. So una ta sa magsugod, akong gihangyo ang tanan sa pagtindog, magampo ta. Mangayo tag panalangin sa Ginoo sa iyang pulong karong kahaponon nga masabtan ni nato, no? Iduko atong mga ulo. Okay. O Diyos, amahan namo nga langit nun, Diyos nga balaan, Ginoo tag-iya ka sa among mga kinabuhi, magbubuhat ka sa langit ug sa yuta, Ginoo dalaygon gayud ang imong ngalan. Ginoo nagaampo ako, ni mga katawhan nga imong gipadala dinhi karon, nga masinati gayon nila Ginoo ang imong grasyag kaluoy, ang imong dakong gugma kanamo o Dios. Moy akong pag-ampo Ginoo, nga gamita lamang ako Ginoo tigpamakba sa imong pulong, kay wala ako'y mahimo o Dios. Kining mensahe karong kahaponon matuhop gayod sa ilang mga kasing-kasing, sa ilang mga huna-huna. Ikaw lamang yun, Ginoong Hesus, may mapasidunggan karong kahaponon. Kini may akong pag-ampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Manglingkod palihog. Okay. Okay, kompleto na. So, ina imong tapad, gihigugma ka ni Hesus. Sulti imong tapad, lingi agyod siyang maayo. Niya ay to ay ba?
naghigugma ka ni Hesus. No? Ingon ana ang atong Ginoo ka mahigugmaon. So karong kahaponon, ang mensahe nato karon mao ni ang kamatuoran sa kinabuhi, no? Mao ni ang title karon nga mensahe karong kahaponon. So atong palandungan kabahin sa kamatayon, no? Kamatayon atong hisgutan. Ingon ta dato man o pobre, bata man o tigulang, makasinati gyud og physical nga kamatayon, no? Bisan mo ingon ka nga simba ko 7 ka laod, no? Mao ni siya nga kinahanglan nga mahibalo gyud ta sa kamatuoran. Ug bisan ang pinakasikat nga tao o pinakadato nga tao, no? Bisan mo kuha sila og pinakamaayo nga doktor aron pag-monitor sa ilang pagkaon, aron mabatunan niya ang taas nga kinabuhi, apan kung moabot na ang kamatayon, wala gyoy makababag ni ani, no? Atong makita nga kining mga tawhana aduna sila'y maanindot kayo nga mga mansyon, na sila'y mga maanindot nga sakyanan ug mga nindot nga higdaanan. Apan sa ako nang giingon, kung moabot na gani ang kamatayon, bisan pagdaghan kag kwarta, dili na makaluwas kanimo. So mao ni ang kamatuoran nga ang kamatayon dili gayud mapugnan, no? Bisan pagmutumar kag mga bitamina o saktong pagkaon, moabot yun kanatong tanan ang pisikal nga kamatayon. Ang pangutana, andam ka ba moatubang sa kamatuoran? Kitang tanan, mubiya ni aning kalibutana. Kitang tanan lumalabay lamang ta aning kalibutana. O dili na makabalik pa dinhi sa kalibutan. Kung mamatay na ka, dili na ka makabalik pa din sa kalibutan. Unta ang kamatayon, mao kini ang pagbiyahe o pakigbulag sa imong lawas. Kung mubiya kita nining kalibutana, dili ka na mubalik pa. Ang kamatayon, mao ang pagbiya sa tanan dinhi sa kalibutan, bisan pa sa imong mga schedule o gipamuhat, inig-abot sa kamatayon, maundang ang tanan. Ilabi na ka ng dali nga kamatayon, wala kita masayon, no? Ingon ta, imo gud biyaan ang tanan dinhis kalibutan, ug mauni ang kamatuoran. So adunay usa ka istorya, aduna ko'y istorya ninyo, adunay usa ka tao nga dato kayo, no? Adunahan kayo ni siya. Unya, hapit na ni siya mamatay. Unya, iyang gitawag iyang sinaligan, ug duna siya'y last will nga gibilin. Ug nag-ingon siya nga, kung ako hapit na mamatay, ug ilubong ninyo, gusto ko nga ang musakwat sa akong lungon, kanang mga batikan nga mga doktor, kanang mga maing laki nga doktor, kanang maing laki nga doktor sa tibuok kalibutan, kinama siya daghang kwarta, makasweldo man siya. Ang ikaduha nga akong gustong mahitabo, samtang magpadulong sa sementeryo, nga gisakwat sa mga doktor, ang mga maayong laki sa tibuok kalibutan, nga kini nga mga doktor, gusto ko nga ang tanan nga mga katigayunan ako, yunta, kanang bulawan, kwarta, alahas, iladlad na sa karsada, o na iyang tugon. Ang ikatulong nga, mao nga ang akong kamot, igawa sa lungon. Nakakita na mo, namatay nga, ang kamot gawa sa lungon? No, nag-anak yun ang kamot, no? Pero mao ni iyang gustong mahitabo, nga ang iyang kamot ipagawa sa lungon. O nangutana ang iyang sinaligan.
Sir, unsa may ipasabot sa ining imong tugon kanako? Ingon siya, ang una nga tugon, mao nga ang doktor nga misakwat sa akong lungon, nga kining mga doktor nga pinakamaayong laki sa tibuok kalibutan, dili ni siya makahimo sa pagdugang sa akong kinabuhi. Bisan ang mga doktor, daghan pod ang nga matay. No? Ang ikaduha mao nganong akong ipaladlad ang tanan akong mga katigayunan, bulawan, kwarta, alahas, aron mahibalo ang tanang tao nga kining tanan dinhira ni kutob sa yuta. Og ato ra gyud ibilin ang tanan. Miingon ang sinaligan, unsa may buot nimo ipasabot nga ang imong kamot igawas man sa lungon? Mao na yang pangutana. Nga mintras magpadulong ka sa mintiryo niya igawas man, naabay lungon ani nga ang kamot pagawas sa lungon? Wano? Pero siya mao ni ang tugon. No, miingon ang taong adunahan, kinahanglan mahibalo ang tanan nga ni anhi taning kalibutana nga walay dala. Og kita usab nga mubiya nga wala kitay dala. Di ba? Kinsa may natao dinhi nga nagkupot na daan og sinsiyo. Wa gyud, no? So mao ni ang kamatuoran sa kinabuhi, mga higala. Inta kadaghanan sa mga tao nahigugma pag-ayo dinis kalibutan. Nindot magyud kaayo ning kalibutan, no? Daghan kay tang gustong matanaw, gusto ta nga malingaw. So parang dili sila gusto mubiya aning kalibutan na. So naay mga tao nga bisag naglisod na ginhawa, butangan lang gihapon og para mabuhi gyud siya, pero patay na gud na. No gusto gyud nga mabuhi pa ni aning kalibutan na. Yung taang kamatayon, adunay duha ka padulngan. No? Yung ta sa mutuo ka og sa dili, adunay duha ka padulngan kung ikaw mamatay. No? Gitawag og impierno og langit. No? Yung ta kadto nga nagtuo nga adunay impierno og kadtong dili mutuo makisinati unya kung atuan na sila dito. Gusto mo, anak? Apan, dili na ang maayong balita. Ang maayong balita, ang Diyos nahigugma kaninyo. Hallelujah. Ug ang Ginoo, dili siya gusto nga may adto ka sa impierno. No? Mauna kamo, gigugma mo sa Ginoo, gitawag mo sa Ginoo, karon ania mo dinhi kay ang Ginoo nahigugma kaninyo. Dinhi sa Hebreo 9:27, makita nato diha sa screen, nagingon nga mamatay ang tagsa-tagsa sa makausa ug tapos niya na hukman siya sa Dios. Unta kun mamatay ta sa musugot ka og sa dili, muatubang kita sa Ginoo ug muhatag kita og husay sa atong mga kinabuhi. So wala kitay mahimo og atong i-presentar ang atong kaugalingon nga maayo atubangan sa Ginoo. Mao nga naghimo siya og pamaagi nga makabaton kita og kinabuhi nga perpekto sa iyang atubangan. Mao nga ang Dios nagpadala sa iyang bugtong anak nga mao si Jesucristo. Kung kining kamatayon, ug mauni ang kamatuoran nga mubiya kita niining kalibutana hangtod sa kahangturan ug atong biyaan ang tanan ug muadto kita sa duha ka padulngan, impierno ug langit. Unsaon man nato pagkahibalo asa ta muadto human sa kamatayon. So adunay nahibaluan sa usa ka pastor nga ang kining kahulugan kinabang Biblia nga akong gihatag ninyo sa in English mao na ang Bible. So mao na ang meaning sa Bible
no? Basic instruction before leaving earth. Sa ato pa kining Biblia nga among gihatag ninyo mao na atong tamdanan pamaagi usa kita mubiya aning kalibutana. So para nako mao ni ang kamatuoran, ang buhing pulong sa Dios nga kinahanglan nimo mahibaloan aron mahibalo ka sa imong padulngan o sa imong kaugmaon. Importante kayo nga atong masabtan ang pulong sa Ginoo, inigbiya nato ni aning kalibutana. So adunay pangutana si Job. Kung mamatay ang tao, mabuhi pa ba siya? Kinsay makatubag niya ni? Diha sa Job 14:14, maunay pangutana Job nga kung mamatay ang tao, mabuhi pa ba siya? So mauni ang pangutana nga walay makatubag. No? Salamat sa Ginoo miabot ang panahon sa pangutana ni Job nga kung mamatay ang tao, mabuhi pa ba siya? Ingon ta sa pag-anhi ni Kristo sa kalibutan dinhi sa Juan 11:25, no? Nag-ingon diha og si Jesus miingon kaniya, ako mao ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang nagtuo kanako bisan tuod mamatay, mabuhi. Mao ni ang gisulti ni Ginoong Hesukristo. Wala pa'y religious leader sa tibuok kalibutan nga nagsulti sama niini. Mao ni ang buhing pulong, the living word. Mao ni siya ang living word nga naghatag og kinabuhing walay katapusan. No? Mao na importante kayo na nga basahon nato na ang atong mga Biblia. Nga kadtong nagtuo ni Kristo, bisan siya mamatay, mabuhi siya. No? Ug wala na ilaing nagsulti nini, gawas kang Ginoong Hesus lamang. O gipriba ni Ginoong Hesus nga sa dihang siya namatay ug nabuhi pagbalik, mahimo niya nga kinsa katong nagtuo kaniya iyang buhion. So adunay testimonyo sa Biblia nga kadtong anaa kang Hesukristo adunay kinabuhing walay katapusan. Gusto ba taan no? O gusto ba kang mahimulag sa Ginoo hangtod sa kahangturan? So mao ni ang kamatuoran dinhi sa 1 Juan 5:11 nga sa 13, mao ni ang pagmatuod. Ang Dios naghatag kanato sa kinabuhing walay katapusan ug anaa kini sa iyang anak nga mao si Hesukristo. So walay lain nga makaluwas nato si Ginoong Hesukristo ra gyud, no? Kay walay laing nagpakamatay sa krus kundi si Ginoong Hesukristo ra gyud. Dili ka makakita sa kinabuhing walay katapusan sa siyensya, medisina, ug bisan pa sa mga bahandi. No? Ang sulti sa Biblia nga ang kahulugan sa Bible, mao na siya ang basic instruction ug unsay atong buhaton dinhi sa kalibutan o sa tamubiya. So mao ni ang pahibalo nga ikaw kung nakadawat ka na ng Biblia, imo na siyang basahon. Kay maunay magiya nimo sa kamatuoran. No? Sa dihang imong madawat ang pulong ni Kristo, imong madawat ang kinabuhi. Tungod kay si Kristo mismo, mao ang kinabuhing walay katapusan. Unsay gisulti sa Biblia, dinhi sa Juan 14:16. Kita na sa screen, Brad. Nag-ingon si Kristo nga siya ang kinabuhi, ang kamatuoran, ug siya lamang ang dalan paingon sa langit. So wala na ilain pa. So dinhi sa bersikulo 12, nag-ingon nga ang midawat sa anak may kinabuhing walay katapusan. Apan ang wala mudawat sa anak sa Dios,
wala makabaton sa maong kinabuhi. Sumauni ang kamatuoran sa 1 Juan 5:12 nga kung anaa kanimo ang anak, aduna kay kinabuhing walay katapusan. Kung wala nimo ang anak sa Dios, wala kay kinabuhi. Sa bersikulo 13, nagingon dinhi, gisulatan ko kamong tanan nga nagtuo sa ngalan sa anak sa Dios, aron masayod nga kamo may kinabuhing walay katapusan. Glory to God, hallelujah. Praise the name of Jesus. Diba? Kung imong dawaton si Kristo, ikaw anaay kinabuhing walay katapusan. Sa dihang mutuo ka ni Hesus Kristo, ug imong ablihan ang imong kasing-kasing, ug imong tugutan si Kristo nga imong Ginuog manluluwas sa imong kinabuhi, ikaw makabaton og kinabuhing walay katapusan. Sumao ni mga igsuon, mahigala ang pamaagi nga makabaton ta og kinabuhing walay katapusan. Mao ni ang atong paglaom, mga kaigsuonan, nga mao'y magwagtang sa atong kahadlok ning kalibutana nga walay virus nga makadaot diha kaninyo, ug bisan unsay mahitabo sa kalibutan ug unsang klaseng nga sakit, bisan ang kamatayon dili ni makabuntog sa Dios nga anhaa kanato. Amen. Ang kinabuhi sa Dios nga anaa kaninyo adunay kinabuhing walay katapusan. Sumao ni nga wala na kitay kahadlukan pa, bisan pa niining tanan kay aduna kitay maanindot nga lugar nga giandam sa Ginoo. Ang kamatayon nga anaa kang Kristo dili ni mao ang katapusan, kundili ang pagbalhin sa temporaryo nga kinabuhi ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Kinabuhi nga puno sa kalinaw, kinabuhi nga puno sa kadaugan. Ang kamatayon para sa mga anaa ni Kristo dili ni mao ang katapusan, kundili makauban nimo si Kristo hangtod sa kahangturan. Sumaw ni ang giingon sa bersikulo 12, kadtong wala mutuo og midawat sa anak sa Dios, dili makabaton og kinabuhing walay katapusan. No? Importante kayo mga igsoon nga masinati gyud nato ang pulong sa Ginoo. So kadtong mga anak sa Dios nga may pauli na kaniya, wala sila mawala og dili moingon nga goodbye kanila, kundili good night, tungod kay adunay panahon nga mumata sila og ato silang makauban pag-usab. So para sa atong mga kahigalaan o sa atong mga minahal sa kinabuhi nga nangamatay nga wala si Kristo sa ilang kinabuhi, ingon ta dinhi sa bersikulo 12, kadtong wala mudawat sa anak sa Dios, dili makabaton og kinabuhing walay katapusan. Kung mamatay sila nga wala si Kristo sa ilang kinabuhi, mao nay atong pagaingon goodbye, kay dili na magyud nimo sila makauban hangtod sa kahangturan. So mao na ang pagbiya nga dili na nato sila makita pag-usab. Subo kayong palandungon, di ba? Nga din-ani mo sila makauban hangtod sa kahangturan. Mga higala, kung kamo nahigugma kanila og duna kay pagpakabana, ayaw itugot nga mamatay sila nga wala si Kristo sa ilang kinabuhi. Kinahanglan anaa gyud si Kristo sa imong kinabuhi. Hilabi na nga ikaw mahibalo nga pinaagi ni Kristo lamang nga makaadto sa langit ug diha ni Kristo Hesus, nga ikaw mituo ug diha kaniya ang kinabuhing walay katapusan. Adunay panahon sa pagpakatao ug panahon sa pagkamatay. Wala ta mahibalo kanusa ang kamatayon moabot ug dili kita mahibalo. No? Ang giingon sa Biblia, karon ang adlaw sa kaluwasan, basin ugma ulahi na ang tanan. No?
Wala ta mahibalo nga sa imong pagkatulog karong gabi una, nga dili ka na makamata. Dili na ta kinahanglan nga mupaabot og oras o adlaw o laing adlaw sa imong kinabuhi nga mao ang laing birthday o laing okasyon o laing kahigayunan nga mo pasabot kanimo o laing nasad nga medical mission karon mao ang adlaw sa inyong kaluwasan. Basin ugma igala ulahin na ang tanan. Kinahanglan nga mahigmata ta nga karon pa lang. Ang akong pangutana, imo bandawaton si Kristo nga imong Ginuog manluluwas sa imong kinabuhi. Sa wala pa mo matambali, niagi mo sa mga kaunsilor, no, gipahibaw mo sa gugma sa Ginoo, sa grasya sa kaluwasan, unya i-challenge mo sa mga kaunsilor nga dawaton ba ninyo si Kristo nga inyong Ginuog manluluwas sa inyong kinabuhi. Karon mao man ni ang kamatuoran nga kitang tanan mga matay man ta. Wala may mulungtad nato. Ang importante nga anaa si Kristo sa atong kinabuhi. Kay kun wa si Kristo sa imong kinabuhi, dili ka makabaton og kinabuhing walay katapusan. Sigon sa akong gisulti na nga duharay kapaingnan sa kalag sa tao, langit ra gyud ug impierno. Way tunga-tunga. No? Kay kung dawaton nimo si Kristo nga imong Ginuog manluluwas sa imong kinabuhi, ang imong ngalan mahisulat sa libros kinabuhi. Ug siguro gyud ko kung tinud-anay ang imong pagdawat ni Kristo diha sa imong kinabuhi, maadto gyud kag langit. Kay nahisulat man imong ngalan sa libros kinabuhi. Apan kung wala nimo dawata si Kristo diha sa imong kinabuhi, siguro sad ko nga adto gyud ka sa impierno. Kay duha ra may kapaingnan sa atong kalag. Langit ra mangyog impierno. Wa may tunga-tunga. May tagnay tunga-tunga. Wa may tunga-tunga. Duha ra mangyud ang giingon sa pulong sa Ginoo, langit ra gyud impierno. Mao na nga ang kahigayunan nga makasiguro ka nga kitang tanan lumalabay lamang aning kalibutan na, nga makasiguro ta, nga makasulod yun tas gingharian sa langit, nga makauban nato ang Ginoo hangtod sa kahangturan, atong dawaton si Kristo, nga atong Ginuog manluluwas sa atong kinabuhi. Maunay kasiguruhan, maunay paglaom, nga tinud-anay, nga ikaw makasulod sa gingharian sa langit. Makabaton kag kinabuhing walay katapusan. Kay sumala na sa akong giingon nga kadtong dili mo dawat sa Ginoo, dili siya makabaton og kinabuhing walay katapusan kung dili mahiagom siya sa silot sa Ginoo. Kini nga mensahe hamubo kayo apan ato ni siyang palandungan, atong iduko atong mga ulo, atong piyungon ang atong mga mata. No? Akong pangutana, dawaton ba nimo si Ginoong Hesukristo sa imong kinabuhi? Kadtong nakasabot niya ning hamubo kayo nga mensahe. Iisa ang imong kamot, ayaw kaulaw, no? Kay dili pud ikaw ikaulaw sa Ginoo, inig-abot sa panahon nga muatubang ka kaniya. Imo bandawaton si Kristo nga imong Ginuog manluluwas sa imong kinabuhi. Katong mudawat ni Kristo, iisa imong tuong kamot. Salamat sa Ginoo. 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 Dalaygon ang ngalan ni Ginoong Hesus. Dalaygon ang ngalan ni Ginoong Hesus. Ibutang palihog ang inyong kamot. Sukad tong midawat sa Ginoo. Sabat ni aning hamubo nga pag-ampo. Ginoong Hesus, akong gidawat nga ako makasasala, akong giablihan ang akong kasing-kasing, o gidawat ko ikaw nga akong Diyos, nga akong Ginoo, o akong manluluwas. Ito ako nga ikaw namatay sa krus sa Kalbaryo
para bayran ang tanan kong mga sala. Ug hatagi ako sa kinabuhing walay katapusan. Ginoo, isulat ang akong ngalan sa libros kinabuhi. Gidawat ko ikaw karon ug salamat sa kinabuhing walay katapusan. Salamat sa kapasayloan sa akong mga sala. Sugod karon, mag-alagad ako kanimo ug akong ipakigbahin ang maayong balita sa kaluwasan. Salamat o Diyos, sa ngalan ni Jesus. Amen. Padayon ta sa pagduko, ako mag-aampo kaninyo. O Diyos, amahan namo nga langit nun, Ginoo, salamat sa imong dakong gugma kanamo, Ginoo, nga imong gipadala ang imong bugtong anak aron kami, Ginoo, makabaton sa grasyas, kaluwasan, pinaagi sa pagtuo ug pagdawat kang Ginoong Hesukristo nga among Ginoo ug manluluwas. Ginoo, nagaampo ako aning mga katawhan nga midawat kanimo, Ginoong Hesus, nga ang ilang mga ngalan isulat sa libros kinabuhi. Salamat kay Ginoo nga ikaw gayod o Dios magapanglihok pa sa ilang kinabuhi nga sila, Ginoo, magmatinud-anon diha kanimo. Salamat o Diyos sa mao nga mensahe nga kini makapahinuklog sa matag usa kanamo nga kaming tanan ang kamatuoran nga ang among kinabuhi hamubo lamang kaayo ni aning kalibutan. Salamat o Diyos sa kinabuhing walay katapusan nga imong gitanyag kanamo. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.